Now, arita mahigala sa atong paghatag pagtagad. Kining mag-trekking, kini sa Idol Boy kinakaadto na baka na Idol Boy kining Budlaan Falls o ga unsa man ning buhaton ay mag-trekking. Mas mayo siguro nga atong mapasabot sa itong mga kaigsunan kay mao ba ni hilig sa mga batan-on sad nga moadto bukid, moadto mga falls ana. Nya human karon ngano na unsa man hitabuang ani amay namatay hinoon, no? Nya ani pakita tong video ron tong taon sad mahigala standby sa Idol Tweety ato karon sa may usa sa mga kauban gyud ani. Yes, Idol Boy K. Maayong buntag, Attorney Rufil, og maayong buntag sa to ang mga suking idol o kasama. Di gid kalimod, Attorney, nga ang Sugbo adunay daghan nga mga trekkers, hikers, Attorney. Adunay komunidad ana. Kining Budlaan, Attorney Rufil, kining Kabang Falls or Budlaan Falls, para buyag, Attorney, sa sige nakukatkat ito daghan kitag listeners, Attorney Rufil. Buyag, no? Kanang Budlaan. Kanang Budlaan. Okay. Inigtadlas na padong gyud diha sa may Siraw. Ang tuyo sa duha kining Budlaan atong klarohon sa ha. Pwede ning agion sa Trans Central Highway or area ni agion sa Talamban asa man gini? Ang ato ang kaning kung particularmente Attorney Rufil kaning ato ang gisgutan karon ari gid agi sa may barangay kining Talamban. Talamban. No? Talamban kanang naay Gaisano nga Talamban unya naay Sunny Hills or kanang subdivision Attorney Rufil, no? Okay. Nga paduol na ka anang naay iskina paingog Pitos. So inigdat so sa ato pa mo dito kadto sa may Talamban Gym. Muliko di na ka moabot na Attorney. Di ka maabot? Di na ka moabot na. Ang katong sa Talamban Gym mao na to ang Papitos. Pero kanang naay Sunny Hills Attorney Rufil unahan ra gamay nga iskina sa Gaisano. Okay. Naanay pawalang dan padung nagbarangay Guba. So, di ba pero pwede mo agion ang guba dito sa may Pitos po, dito sa may Villa Leison? O pwede sa Attorney Rufil. Pero dili na kana dili ka na, oo, mas pikas nga side. Okay. So, ang kanang padung guba Attorney Rufil nga dan mauna ang mo dani mo padung na gid sa barangay Budlaan kung diin ang imuhang jump off alang sa imuhang trek. Duha man ang kasagad sa rason nga mo adto Attorney. Nay mo adto para maligo ra gid ana nga suba. Okay. O kana nga falls. Okay. Ang ikaduhang rason Attorney mula hus sa Mount Kang Irag sa barangay Siraw kay magcamping. Okay. Sabay porma ini mga falls. Naka picture ani? Yes, nag-send ko Attorney kay ang akong latest kani mo ni boy kay. Mao ni Attorney Rufil. Kadto ning picting huwaw. Last na kong saka is April 7. Huwaw ni. Pero asa man di ba flowing ang water ani? Yes, Attorney Rufil. Karon nangita kog bag katong mga post nako in the past nga kani Attorney Rufil pag mangamay gid ni kani mao ni ang mismong main falls ni Attorney Rufil. Nya kani ni katkat ko ani kuan man ni Abril. So wa pa ang ting-uwan. Okay. So mao na nga medyo tanawa brown Attorney. Pero karon Attorney nangita ko atong latest. So busay gyud siya no? Dako kay nga busay Attorney. Sa may kalaw mo na to yung dive Makaambak Attorney. Ya perting naghana ani og kanang ang Attorney Rufil ba? No kani mao ni ang main nga dako-dako gyud nga asa mga ligo. Pero ibabaw ana naapay mga lagon-lagon og maskin ginagmay nga falls Attorney Rufil. Okay, sumura sa swimming pool day boy ki. Unsa man kalaw mo ni mo lapas sa tao ni? La di namgi magtugkad Attorney. Di matugkad. Unya ang sunod pagid ubos pagid na Attorney Rufil na pagilain gyud nga kaliguanan ng mga falls gihapon. Pero asa tungod kay huwaw ni wa mag agas ang wala na ako yung mga nagtubod Attorney ako apang gipang okay no nga kana gyung mangamay ang tubig Attorney Rufil. Nga sa amo ani dito sa amo sa barangay Pumpunan Baybay City Leyte na may busay sa dito duha. Naa dito sa may Kaatoy, naibusay dito, na pwede sa may Kabing. Kana mga naminaw nako diha sa barangay Pumpunan Baybay City Leyte na hibaw sila ana. Kay kani adto magod estudyante may kana elementary boy ki basta kay way klase ligo. Usahay gani bisag klase hala ligo. Kana mga grade 1, grade 2, grade 3 ana kini ani gyud porma nya do na patoy langob-langob tong amo. Mapwede ka mo langoy, busod ka tong langob-langob. Unya abot sa una kuan makaginawa na kasasod. Pero murag wa kayo matiman ang among busay dito sa kuan. Kay pagkakaron ng utana ko ni Levi Muñez murag di na kuno kaayo inana ka nindot. Tinindot ang among busay sa amo sa barangay Kabing og kuan ang porma niya may ani-ani og porma nya makaambak-ambak ka depende asa ka mo ambak na pwila taas kayo sus magdakop-dakop mi sa una na buhikir la ligo saong nya dakop-dakop pa apil og kuan pero ting alegriha kayo pero mo lagi na nga kanana ang mag-careful lang yun kaya no, mga madisgasya lagi
No. Attorney Rufil, daghan kay bata di attorney. Mga bata, mangambak, may then Kuya Boy Kiki nakaila naman sila nako. Manghatag kog sticker sa IFM. Iniglaw sa nato gamay attorney, kani ako lang balikon. Kani si attorney kuan gid sa trail gyud ni paingon sa Mount Kang Irag. Okay. Ya sa Sirao. So ang rason sa uban, ang uban masudlan manig motor attorney. So mamotor lang pero medyo gamay nga daan pang tawag gyud pang one single nga motor. Pero inig abot sa katong asa i-parking sa mga liguay nga taga diha ra po ng uban ko taga Cebu City ra mo dulhog pa kagamay na medyo trail sad nga path attorney nga manggunit gyud kay labi ang chinilas ra ka so pwede kang madakdak didto. Pero attorney kanang kilid aning nindot kaayong falls sila attorney murag nag-send ko diha dong names og kanang katong pinaka latest nga naanay mga tubig attorney. Asa man names ipakita ko no names kanang tubig names. Kani kay boy kay man na mag-say first hand information kay didto mag-isa ani. Kapila ka kadto ini Busaya bolke. Attorney moingon siguro kag at least once a month. Mo ba? Tungod attorney, kani man gud siya nga trail attorney, maka-river trek ka. So, mo river trek gyud ka kay ang katong trail niya nga kanang yuta need na ka mo tipas. Kani ka sa idol boy kay mga money ang hilig kanang trail ana no. Every weekend magkamahimo ni boy. Latest attorney. Kani mo ni. Kani nindot. Mao ni pinaka-latest pag kanus ama ni sa ako ang kauban nga gikuha niya murag last month attorney. No, ay kanang entrada sa mga tunga-tunga sa Hunyo. Nya pwede ta nga kana ta mag-outing. Murag kuyaw-kuyaw baka na diha di pud pwede siguro. Way mga payag-payag na diha. Na ay mga kasilungan lang attorney wagi payag-payag yun. Wa gyud oo. Pero kay bok attorney Rufil no, ganang daghan kay sag mga inani didto, moingon siguro kag usad upat. Kanang Badyan Falls sa kadto sa kano. Yes attorney Rufil. O sa may mo i-describe sa Badyan o kani? Ang kani mo attorney wa say canyon, meaning dili siya katong murag yun og naa kay boulders nga dagko. Medyo masawan iyang kilid, pero dagko sag bato sa tunga-tunga attorney. Okay. Dili pareha anang Badyan ba nga naagi mga canyon nga katong dagkong bato sa kilid nga naa sa tunga ang tubig attorney Rufil. So kani attorney Rufil medyo hawan-hawan siya mga dagkong bukid sa kilid, pero napoy mga balay-balay. Siguro makaagi ka og usa inig atog yun sa jump off attorney ubay og balay mga naa sa upat kapin no 5 kabalay inig sugod na gid sa trail agi na kaaning falls attorney na ay mamaligag butong usa na itatay dito nga na mga 3-4 unsa may buhaton ni mag-trekking gid boy kay unsa may buhaton ni mag-hiking kay ako taga bukid ko mabitaw na kaning Busay sito ko anay nana daghay nag-invite nako nga grupo nga mag mountain climbing kuno ana nya mag trekking wala na lang kay ko ma-attract kay murag nasumo na ko nang butanga mo ni amo sa una. Invite ko to mga kuha na mo sa una nga ato ta mag mountain climbing akong giinan nga pida. Taga mountain naman kong daan. Wala kay ko kuha ko mas matak pa kog dagat kay palahi ba. Sus taga bukid man kong tandaan. Ya, nagtubo man tas banika mahigala. Kanang to elementary ko di ko makalimot akong papan sus dadon gyud ko sa bukid. Kanang elementary sus Ginoo ko kapuyag baktas na namo to sa unahan sa balaw tong among kuan dito baktas gyud to pa kandunyo kanang mga taga-amo nga mga taga-pumpunan kay na sila kapuyag kay akong papadadon gyud ko kay mutabang lagi basta nya nami kasagingan dito ang among gitanom-tanom ang problema sa Leyte tinuoray lang inig abot sa bagyo discuss gyud ang among kasagingan kay ngano sama og Leyte igo man kanunay sa bagyo mo na problema ang dako yun manang katong papating bagyo na gani perting ampog is Ginoo nga agi ayo lang kita ilikay lagi taon sa among kasagingan dito taon inig uli na namo lukdo to ang papag saging ako sad paplukdohon sa kuning apil kanang banaon lang nga madaog nako probidang lukduhay sus mubagting akong dunggan og lukdo Mana pag-abot na ko ng Cebu daghan nag-invite nako nga apil tag mountain climbing ingon ko nga tay probida aning kamot ko kog eskwela nga kananaan kon kay tagabukin ni kog daan. Pero kini man timing sadya gyud siguro ni kay na may mga kauban katong amo sa una trabaho magud lahi mo kuning manlakaw ta pare ko nang mga tag abroad. Mga tag abroad panalitan di ba kita boy kay managers conference ta ato tag kini ni ang Hong Kong ato i-held ang managers conference. Ug kanana ang musuroy ka sa Hong Kong panalitan para kami ken nanuroy mi ni Ile mga kauban sa newsroom kana suroy gyud lahi ang kalipay nimo kana yung adto ta kay conference maghapon bitaw magdatag mga PowerPoint presentation medyo lahi gihapon so katong pag adto nako bukid sa una trabaho gitong amo
Muna nga pagkahuman, na mo imbitahan ako mag-mountain climbing kuno na kuno-hunan ako da. Ikapoy na ko sa bukid oy. Sa manang wa na kay kumaswito ning kalaki ron nga unsa pro lingaw ni kay ti magdaghan magud sa laboy kay sa ka grupo ni sila nya ngadto lingaw kay dito. Kining ilang pagsaka sa bukid medyo kuan kami sa uno saka bukid magtiniil man. Kining ilang mo saka bukid magsapatos na. Medyo nindot siguro. So atong ipadayon ni mahigala no kay atong ipadiscuss na buhikin kay didto mo gisya. Unsa may kalainan ning mag trekking unsa ni buhaton ning mag trekking kini mga mountain climbing mag-unsa man dito buhikin kay kami sa una mga tubukid magkigimi sa bakhan ha. Matos bukid mananoms kasagingan no. Unya sige mag-igo bagyo papa nga magtanon tag kalabasa kay mayon kalabasa nga dili bisag magbagyo dili sama kuan igo no. Moy among buhaton pero kining ani mga parehan lang buhi kay sakto isputing kay mo tug bukid no. Unsa magay buhaton o kanang mag-trekking. Okay, ari sa tama higalas atong padayon sa hisgutanan mga kaigalaan. Kini ni ang i-explain ko nun ni Boy Kibig gamay kay sa ako nang gingon ako'y pa-explikaron nga mag-mountain climbing may akong papa may akong kauban ngadto may trabaho propida lukdo pagsaging ana askang lahi to among mountain climbing sa akong papa. So pero mas enjoy ning inyo kay kinana ang kuan ba nya magtintin sa dito bukid no. Indot siguro lahi siguro nang kuana unya kami mo among mountain climbing sa akong papa mag tiniil mami. Kiniila sapatos na gyud, no? Nga mga ligo may busay ka na to lahisan. Ati Dayang Martinez, good morning yo dati. Sa pumpuna nag-text nako di nako kayo maayo ang busay dito. Medyo nahugaw na. Oy, may na ma-maintain ka na tong busay diha. Kanang busay sa kaatoy o kanang sa kaabing. Kay ngano, takimot dugok sa una gud ang mga gikan sa lungsod mo adto sa tamong baryo. Kay mo adto sa busay. Labi na kang gikan bahaon ba. Tinaw kay tubig kuana na. Basta pilting pangaligo na mo sa una ng wana. Kay kada bang mga bata pa kanang elementary ana. Mo nakasabot kay ng mga bata di sa syudad pagkagrabe kay mo kitag swimming pool hala ambak na. Bahalag dugay mag-ukang. Kami sa una po busay day. Busay mga ligo may usa ka adlaw hala ligo. Now ato pa kuan unsa may kuan ni Boy kay unsa may mga activities ninyo panalitan ana nga kuan naamo anang mga inaning busay. Atoy ni Rufil sagad gid sa muanha di atoy ni sa kunang ginaingon pa ko maligo lang sila labi na tong wala di gid hilig og kanang bukid atoy ni. No kanang dili sila kasugakod aning pareha nang mong buhaton nga day hiking kung mobaktas lang ka atoy ni nya mobalik ra. Unya kanang example attorney mauna siya nga kana bang day hike attorney pero kung trek attorney maunang magbitbit na kag camping. So ang trekking is hike nya hunong kay mag-pitch kag tent or magtaod kag tent unya sagad sa musud diha attorney Rufil kanang moagi anang budlaan nga trail kanang river trekking diha attorney kay paingon anang ibabaw kana ako gipakita ron mauna ang Mount Kang Irag. Okay. Usa na so overnight mo dito. Overnight attorney Rufil. Unya sa mga damog mga kon nga naisuga. Kana attorney kana kung ma-charge attorney kanang headlamp no kanang sa agtang usahay kanang flashlight gyud nga kani mo ninyong camping dito. Yes mao na ang Mount Kang Irag. Lingaw tingali ni kay do na po yung mga kauban dito kay unya og magkada ka dito sounds maka tugar po kay kita mag-abot mo mga mag-camping dito no. Yes attorney Rufil. So ang entry mo gud ning Mount Kang Irag pwede ka moagi via Budlaan mao ni nga trekking na naay unahan attorney na ay boundary sa Malubog niya naay Siraw. Yung mas lingaw gid sa attorney kay makaligo-ligo man. No nya kanang pasaka sad gamay ba so medyo makapahilis gyud. Pero pwede sa attorney nga mag-via Barangay Busay ka. Nindot ning exercise no. Daghan ay kagian ani. Daghan attorney Rufil. Nya ang pero ang uban mao to ang trekking nga ang ilang tumuog tuyo attorney padung sa Mount Kang Irag mao niyang nahitabo atong mga nabiktima atong nahitaboan ang nainibulog tubig niya na namatay attorney. Trekking tong ila. So padung sila og Mount Kang Irag as per report nga nakuha. Pero unsa man mitabo inig abot nimo anang kanana ang Budlaan Falls kanang Busay din ha. Mura magpanawag man kana gon langing tubig nga nindot kintan-awon ba. Mura magpangamay ba.
Mag-ambak yun ka sa kanindot. Mga ligo sa daan sila dito. Ina na to ini, mga ligo. Nya una po mo sakal sa daan. Oo, sakto attorney mao ba? Phil. O kani nya, kaning mga dagko nga bato, mga boulder sa bato attorney, ilagmit ila ni nagian. In fact, akong gili-ili sa BFP nga mga videos, mao ni nga area attorney Phil. Oho. No nga kanang wala kay choice kun dili example, yuta lang kami kadi ko maligo, mo trek lang, mo hike lang ko, pero kinahanglan ka mo labang. Moagi ka sa dakong suba sa Budlaan Falls or kanang Kabang Falls sa gitawag. Okay. Unsa pa man kalayon kanang gikan anang Budlaan Falls ngadto sa Mount Irag. Mga naara man na sa 4 to 5 kilometers. So nga gikan din sa ato Sibianan padong dito sa Plaza Independencia, unahan pa. Unahan pa Attorney Rufil. Unahan pa Attorney Rufil. Okay. Gikan sa Kapitolyo padong sa Plaza Independencia, unahan pa gyud. Unahan pa gamay Attorney Rufil. Nya sa kaon por gyud eh. Pasaka gid siya attorney, ang iyahang elevation naa sa mga 600 to 700 nga kanang meters above sea level. So kinila trekking ning ila, nga naabtan sila. Kuya ni mo pareha sa Carmino nga ang ligo niya bulog ang tubig. So kanin mo kalit na pod bulog ang tubig ani. Sus labaw attorney. In fact attorney, kami nga trekkers apil na sa mo ang training nga igli-ili nimo og perting ituma sa langit na kahibaw kay imong direction padong didto. Ayan na lang gid agi og suba. Okay, so at least apil ni sa inyong kwan. Yes, Attorney Rufil. Kay safety first gid attorney. Maglingaw-lingaw man tuod ta pero mahadlok masata nga masimbako kung sa mahitabo diha. Pero kadto ba yan sa Carmen Boy, kay init ba ya to? Mao pod lagi attorney. Init kalit nang ang tubig ko kanang bulog bitaw nga kanang kusog kayo. Nagaanod sila eh. So di malikay kuya sa din inani no. Yeah, kadto magong part attorney asa sila na trap attorney, wa gyud kay kasinggitan attorney, layo pa kayong bay. So siguro og nauna-unahan gamay bisag unsa ni mog singgit attorney mo sagit-sagit ka dito wa gyud makadungog nimo. Sus Ginoo ko. Ang tindahan na pas unahan gamay ang tindahan ay mga 3-4 ka tindahan sa unahan attorney. O kini so kini ato pakita video. Kaning mauna ni dito gabi indako ni. Yes, mao ni Attorney Rufil. Okay, be ato paminawon sang audio kanay dong be. Kaning maong pag-rescue nila sa taga Bureau of Fire Protection ang rescue ani. So kini mga batuhan nakaadto kani boy kay. Yes, Attorney Rufil. Sige bebe ka paminawon sa gamay lang. Mo ni la pag-rescue. Yan ni pag-rescue mo ni ang kwan. Pulo siya sa laki boy kay. Na imo babae attorney. Sus Ginoo, wala. Kani babae man tingali ning usa. Ang naluwas babae ni. Naluwas ang babae. Okay kini oh. So mo kinalan ka mo kwan spikas. Mo tabok spikas sus Ginoo ko. Kinal. O patingit-ngita man ni gabi indako man ni pag-rescue. Tara. Sus ka kusog sa baha boy kay. Kuyawa no? Hala, tora, tora. Oy, hala. Oh, abot sa unahan. Sus, Ginoo ko. Babae ni. May ganit na nakatawag sa Bureau of Fire Protection, no? Naka-rescue nila. Oh, kani usa na. Laki po ni usa. Kauban ka po nila attorney. Dapat lain. Ang tingin. Oo. Ano? Ako makapas ka rin. Ako ba lang sa lugar niyo? Sus, naluwas kita. Upat ni sila kabuok. Naluwas ang tulo. Ang usa mo ay napuruhan attorney. Kaya di man ko antigo mo lang oy attorney. Sus, Ginoo ko. So mo ni ang pag-rescue. Okay, so mo ni ang pag-rescue kagahapon na Idol Boy K. So atong i-check no si Idol Twitteron, kay usa man tayo namatay ini, no? Ang luwas human na usa ang patay ug tulo ang naluwas, no? Niining maong hitabua. Basta doon na kay dugang pangutana Boy Kisab sa atong ma-interview ron. Ato i-check si Idol Twittis tong linya karon. Gumikan mahigalan ining maong kwan. Atong kuan sa andugang background sa ini, sa nahitabo nila, no? Idol Twitty na bastong linya na? Okay na. Yes, Idol Twitty. DYHP RMN Report.
Radyoman Attorney Rufil live and direct mismo dinhi sa CQ Care Purok 8 Barangay Kamputhaw ning Dakbayan sa Sugbo kung diin diri gipahimutang ang patayng lawas ni Gerson Caballes 21 anyos ang katong nakalas gyud in town ang kinabuhi tungod sa Budlaan Falls Radyoman Attorney Rufil. Ato kauban si Idol Boy Kisab karon Idol Tweety no diri sa atong announcers booth. Oo. Mahilig mo na trekking. Rufil, ato aman ning initial po na nakahinabi ang kining amahan nga si Sir Patrick Caballes kabahin ani nga nahitabo ato ang pangutana o giklaro Attorney Rufil kung nananghid bagyud ni si Gerson sa ilaha atong wala pa panghitabo ang kining insidente. Ya karon Attorney Rufil ato ading ninahibaw-an nga kini si Gerson kay hiker na gid ni siya Attorney Rufil. Gani Attorney Rufil mag-apil-apil pod ni siyag mga marathon ubay-ubay na nga medal ang iyaha nga nadawat. Apan atong higayuna lang gyud Attorney Rufil, wa lang gyud kabaw ni ang iyahang ginikanan nga ang ilahang agianan kay duna day sapa. Nagtuo lang sila Attorney Rufil nga adto sila sa pika sa Siraw kay dili man gyud ang budlaan ang ilahang punto Attorney Rufil nga adtuan apan sa Camp Kairag to sa no? Oo, Mount sa Kairag. Camp Kairag. Kanirag. Oh. Ang ilahag yung adtuan Attorney Rufil niya. Doon naman daw din ni agianan dinhi sa may Siraw Attorney Rufil. Apan atong higayuna dinhi sila ni agi sa may Budlaan Attorney Rufil. Niya katupad gyud Attorney Rufil sa wala pa gyud sila maabot sa Maong Falls Attorney Rufil. Gibadlong na sila sa mga residente nga dili na lang unta padayunon ang kini nga mga nag-hike Attorney Rufil og kay kusog na lagi daw ang sug sa mong tubig Attorney Rufil kay tungod ulan-ulan apan wala man daw ni kadungog ang kining biktima nga si Gerson og iyang kauban nga babae duha ra day ni sila Attorney Rufil apan duna pay lain nga mga laing grupo ang lahang nakauban Attorney Rufil apan sa kaning sila gyud kauban ni Gerson Attorney Rufil kanirang babae nga 21 anyos ko Attorney Rufil ang iyang kauban. Pila edad ni Gerson? 21 anyos Attorney Rufil. Okay. Ni atong higayon na Attorney Rufil, wa man sila kadungog sa pagbadlong aning mga residente dinhi kay ang residente naman pod ang nisulti nila Sir Patrick ang amahan ni Gerson nagibadlong na nila apan wala ni patuo kay siguro wala nakadungog Attorney Rufil. Nya katupad yung higayon na Attorney Rufil, ang bag sa iyang kauban nga babay si Gerson ang nagdala, doon na po sila camping tent apoy duha ka mga tubigan ang dalaan ni Gerson hinungdan nga murag bugat-bugat gyud sa iyang lawas ang iyang dala Attorney Rufil. Apan natuwas ang hinabiyon karon ang iyang amahan nga grabe gyud ang kasakit pod nga nabati karon kay duha ra pod ni ang iyang anak si Gerson ug dunay usa ka maguwang ni Gerson Attorney Rufil og provider gyud ni si Gerson sa ilaha Attorney Rufil. Sir Patrick, live ta sa DYHP RMN Subog Saya sa 93.9. Kauban na to at ang duha ka manager si Attorney Rufil Fernandez Banyok o si Idol Boy si Sir Patrick. Amo ang pasok po sa kinatibukang kwarta sa DYHP of Sayas. Attorney, good morning. Patrick, among mga pahasubo gikan sa DYHP o IFM nag-uol mi aning hitabo sa inyong pamilya. Apil mi ang among kasub-anan ang hitabo karon. Mao attorney lagi grabe kasubo na mo attorney. No, sa man hitabo din ni siya Patrick. Sir. Ang pananghid niya, ang pananghid na niya sir, kanang adto na sila sa Kanirag, mag-camping sila dito sa Kanirag. Kaya nakasuway naman na sila dito sa una last year sir, kauban ang akong anak nga usa, duha man na sila og ako mga tong apo na ko katong igagaw niya sa akong anak sa aningaging tuig dito na sila ana lugara pero diri lagi sa pikas nga bahin sir sa Siraw. Ya wala kuno na sapa diha. Ya kay ang kanang karon rong bagalakawan nila katong atong Sabado wa man ko kabaw diri sila agi daw ako kibaw ko sila ari sila agi dapit sa may Tisano niya. Mag-hiking sila og 9 kilometer ngadto sa Budlaan ngadto sa Kanirag. Mag-hiking ra na sila gikan sa may Gaisano. Oo. Unsa man ni ay mong anak nga si Gerson, maguwang ni o manghod? Ang manghod ni sir. Ang manghod. Nagtrabaho na ni siya, Sir Patrick? Dugay na ni siya nagtrabaho sir. Tulo na ni atong Mayo si siya sir. Ato ni. Working student ni siya sir. Mga
first year pa ni siya, nag-working student na siya, work from home, na naaras balay na trabaho, sir. Attorney. Stila, no? So, ato panahon na, mo to'y katapusan niyong istorya, nananghid ni sa nimo, mo to'y katapusan yung istorya to Sabado? Oh, ako gito katapusan na mong istorya, attorney, kay mananghid pa na namo, kay ang kuha na akong mga anak, training anak, kanang magbiso-biso mo na, mukis, di na mo lakaw, di mukis na mo, ang bilikanan. Mga nga, sakit lang ko si Tabos akong anak, sobra kabuutan akong anak, attorney. So nakakis pa ni sa nimo atong Sabado, buntag? Oh, likis niya siya sa akong asawa, akong iyang ate niya, kay close man kayo niya, kay akong training nila, di nila awayon, kay ako man ang training ako nila ni, nga di sila mag-away, kay duha na mo iso, niligi mo mag-away. Nga super niya sila ka-close sa iyang ate. So pero kay bawo ka nga kining anak mo gini yang hilig mga hiking, mga trekking nana, hilig siya na. Hiking ina siya sir, maor gina yang kalipay hiking siya, ang pinakadagan yang medal sa kanang yang panran niya sir, kay kada Domingo na siya naagili si panran attorney. Kada medal na sa balay attorney, kay bali kuan man na siya attorney, taas kay nagahiking siya attorney, kay wa gina sa bisyo attorney, di tabako, di sa grilyo, di minom, di pangi mag-soft drink. Mga sa hangin na, yung mga 30 kilometers mo na yung hike, kung mga nisali ko sa gingon niya nga 9 kilometers sa yung hikingon, sa ako, komportable na kayo ko sa gilayon, kaya yung 30, nakayam ganyan 30, sa kanang apil-apil niya panran. So ang iyang pananghid, sa ito na sige. Ang iyang pananghid ni mo kung mag-camping sila or kabalo siya nga mo adto, kabalo po ka nga mo adto sa Falls? Wala, camping ito siya la tornera, maor ito lang purpose, pero ang katong falls, bali labang na to sila, ito lagi, magi gina sila sapa, ako wag yung kay bawa, nagi na sila sapa nga labangan. Kaya sa unang tuig, last year nila, dili mas lagi sira, wag man dili mas lang magi sapa. Okay, so wag ka magdahom nga, ang ilang agian karon lahi din ilang agian karon? Wala gi ko magdahom, ano nga, naa din na sapa nga agian, kay wag man ko kaswito gida nga lugar. Ya, gabi man din ang bukira dia, takason mga dagan pa kayong kahoy niya. Kung nakibaw pa lang ko sitwasyon niya, nato ni digin ako natugtan. Wa ni mo kana nga ay lang sa mo camping karon kay mura maglain ang panahon, mura mag dagom-dagom ang langit. Init man kay nga riyo pag gikala to ni wag iuwan man diri sa among lugar. Andito naman sa area gid siguro dapit sa bukid. Kining babae nga iyang kauban, iyan ning girlfriend or unsa man niya? Dili akong naibawa na so ni kay di pa man kay na sa hilig babae kanang murag bispe na niya, kay murag kabas na niya graduate siguro sa CTO, kay business ad may kurso niya ani akong anak attorney. So sila ran duha dito mag-camping, unya dayon kana na ang okay ra sad ka tungod kay nakasuway naman og camping kini mo anak. Nakasuway na gid sila dito nga lugar nga kanang kanirag, kay ang iyang ate sa unang last year sa puyog man na sila sa iyang ate sa last year pa, kato yung mga igagaw niya o akong apo. Puyog na sila itong last year sila nga. Bao nga, salig na kaikon niya nga, balik sila dito. So, kinidi ay mga naluwas po nga laing duha, tulo kabuk naluwas, siya ra in town may nadisgasya ani, dili nila kauban ng laing duha di ay? Dili, sila, duha ra daw sila, kato rang usa ka babae ra, kato yung classmate. Ang atong duha, laing ko itong grupo. Okay. So, kuan sila dito? Sus, Ginoo ko. Kinsa na may nagpahibaw nimo nga mauna ning hitabua? Naay duha niya ka classmate diri, niari diri babae laki na niari diri sa mo nagpahibaw, murag natiksan siguro ni siya yang kauban nga babae nga kuan nga parion diri, pahibaw diri sa ako nga na-discuss siya akong anak. Diri mga alas 8 na sa gabi kapin. Alas 8 sa gabi. So unsang oras sa maginasan gikan di ay diha sa Kamputhaw? Sa kanang paggikan na ng adlaw ng Sabado, Tony? Mga alas 2, mga quarter to 2 siguro sila nagikan. Alas 2. Okay. Niya, mag-jeep sila kutob sa Gaisano, Talamban. Niya, hiking na niya nga to, 9, barang, nakibawa naman sa pilang gilay o 9 kilometers. Kung no, mao na nga ako, komportable na kayo ko siyang gilakton nga layo. Kay, anad naman kayo na siya og panran, daghan kayo sila giapilang na panran, lagi ko ayo. Mao nga nisalig na kayo ko niya, atol ni. Okay. So, kinini ang naka-text pa ni ang babae o ang lalaki kasi may ilang natiksan nga mo ni ilang sitwasyon dito na kuan sila na stranded sila aron matawgan ang rescuers. Ang babae mo na naka-text siguro na kay akong anak ni singgit man na siya nga
tawagi rescue. Nya akong anak na nagpatong na siya sa bato sa tunga sa bahin sa sapa. Unsa day kuno hitabo Sir Patrick, nikalit lang kuno ang tubig og bulog, nana? Oo, kaya ang babae na unang kuno na diya pag labang sa babae, nakalabang pa ang babae, pero nanay baha na pero di pa kayo kusog. Oh. Ambak sa babae, pag ambak ko niya, nakagunit siya bato, nakadali sa tungas. Okay. Ang akong anak, attorney na awahe niya, nagpatong sa bato niya, na niabot kalit tong balik kusog nga baha, kung bunog sa baha, murag ulo sa baha. Mo to nga, murag naramos ko akong anak niya, tsaha nagpisi siguro ang akong duda nang nag-rescue na, kaya ang una ng rescue katubang residente ko no dito, attorney. Oo. So, mo to ni patong siya sa bato, ato panahon na, kuan pa siya, naka-communicate pa siya ato panahon na, kinipatong pa man siya sa bato. Oh, nagpatong man siya sa bato, guro attorney, maugi akong kuan na, maugi ipong sa anong babae nga, nagpatong bato niya, ni singgit sa iya nga tawag og rescue, mao to naay nga rescue una dito, katong mga residente dito. Okay. Pero nag-anam gihapon og taas ang tubig mo nang na anod gyud siya. Kuan akong nibawa na tuloy, murag nila naratol na tuloy, kay layo ang akong makita man nimo tuloy dako kay bato, murag di pa ang mangtagid sa mabot sa tubig, pero akong kuan na murag nilayat kina, naratol na akong anak. Okay, kung panalitan dito na sa bato, bahala na lang kung sa metabo, malagmit nga okay ra siya dito. Dili kay na may mga comment diyan na may sa Facebook nga buwa pa lang to siya nilayat. Ma-save ra gid kuno unta to akong anak kay nilayat lang kung duda naratol gid siguro to tungod sa kusog sa tubig. Oh, no, kay kung wa pa siya maratol nga bahala na lang kung sa metabo anak na sa bato, nya kutob sa maabot ng tubig, katuwa man makaabot lang tubig, so luwas sa unta siya. Layo-layo pagid ang tubig tan-aw nako sa Facebook, layo pa man tubig kay dako kay nga bato man ang kuan murag lakta. Layo-layo pagid siya, naagi sa babaw-babaw pagid unta. Pero nilayat gid siguro nito ni ug unsa gitukmod man ni sa panuway maka ditong bugara kay hilan man dapita di ato ni daw. Oh, hilan pa ng lugar din ha. Kay nanang mga nanagong busay. Oh, buyagan ni dito murag gitukmod baka to sa panuway dito kay daghan naman kuno ng disgrasya diha. Oo. Ano na ilang mga barangay lang wa man sila dapat da kuan na sila malagbok butang ta na sila diha ang kuan ba. Sa ilang area ba. Unya giingnan po kuno sila nga imog dayon kay na ang tubig mura og kuan murag baha. Wa kuno sila maminaw sad basin og wa makabati or na kuan ba kasi na tintal gyud. Attorney nga kuan wa kuno sila kadungog. Pero ang atong mga residente dito sa iskina katong babaw sa barangay yun nga giingnan kuno nila nga ayon na moglahos kay delikado dito nya. Ang gi-interview na mga babae, gi-interview sa akong anak ang itong babae kadungog. Pero pag-abot dito sa area attorney, ni-declare ang babae nga di lang tabo dayon. Nya niingon ko na kung anak nga. Ana kita dire, dayon na lang ta. Oh. Mo to labang sila, labang murag nauna ang babae labang siguro. Oh. Nya mo to sunod siya. Katong duha ka buok nga na rescue pod, unsa man to lahi pod to sila nga grupo or sila ra pod tong duha? Lahi kuno tong grupo attorney. Na sila ra pod duha mo nang kuan sa nagkauban sa dito, upat sa tanan. Ang ako ring anak mo na disgrasya. Sus Ginoo ko. Mga unsang orasa man ni naabot kuno dito mga rescuers? Ambot wa gi ko kakuan na attorney kay naabot ko dito kuan naman kanang gabi naman mga 9 na ko kape naabot dito kay layo lagi kan hiday iskina Talamban. Pag-abot nimo dito, humana ang pagpang-rescue or napadayon pang rescue operation? Ang pag-abot mo dito attorney sa katong iskina nga dako iskina katong daghang mga balay babaw sa barangay gyud. Kuan nga ay na lang moglahos kaya padung na ang nag-rescue padung na. Nya nangutana ko sa katong kuan nga pag dito nga namatay na gid kuno wa na nakabsan na kinabuhi akong anak. Mo tong grabe kasakit na akong nahigauman attorney. Kinsa may kauban nimo sa pag-adto nimo sa bukid? Ang akong anak nga usa attorney akong asawa. Oh. So na akong umagan. Sakay na lang mo pa doon dito, nagsakay mo kabalhabal. Nagbultik kami attorney nagbultik kami na may multik kami akong anak nga close band. Mo yung gisakyan dito. Di naman dapita makuha ang imong anak. Dito gidito nila sa barangay Gibudlaan. So nakita nimo pag Sabados gabi nakuha na nila dayon Sabados gabi Ito mga alas 9 kape na dito na.
Diin naman kuno nakit sa mga rescuers, naanod yun siya, o diin man sa nasangit. Murag wa mo gi ko ka-interview ato, murag na blanco gi ko ato attorney, wa gi ko ka-interview ato sa rescuer atong sa barangay yun, wala na gi ko ka-interview attorney. So diditso na lang ka sa barangay hall ato panahon na. Dito na lang ko, rago. Dito naman ginaog lang atong patayng lawas akong anak. Dito na nimo nakita imong anak dito sa barangay hall. Dito na gid attorney. Sus Ginoo ko. Ang katong babae nga iyang kauban dito pod nakakita mo. Dito man sa murag kwarto sa barangay kay murag na trauma sa lagi ang atong iyang kauban. Hasta tong uban kay tulo man kabuk na rescue in town. So na trauma ang tulo. Ang usa man dito, ang iya man kuyog mo gida dito. Ang katong duha wala man murag nagpadayon siguro tong duha katong lain nga grupo attorney murag nagpadayon dito sa ilang camping siguro. Adi na siguro to kapadayon kanamay namatay. Mubalik dito sila. Wasa ko kay bawo gid ana sa istorya attorney basta ang akong nakuha ni bawaan nga ang atong kauban niya dito naa dito sa barangay naa sa kwarto. Sus Ginoo ko. Unsa man ning imong anak unsa may kurso na human ani? Business administration o unsa to? Business administration attorney. Okay. Unya unsa man ni nakagraduar na ni siya? Nakagraduar na ni siya. No, bago lang yun fresh graduate gid attorney atong June 17. Pero bisan pa man og working student ni among anak. Working student ni hantod nga nakahuman. Nag-working student kuha na okay. Sus Ginoo ko. Unsa may kinini ang kuanan niya? Unsa man yung pag-describe ning imong anak? Akong anak attorney? Unsa man ning bata? Matinabango na sa inyo, unsa man ay masuri-suroy ni, mahilig og unsa man? Super gid kabuotan ni akong anak attorney. Wa gila grabe gid ka super kabuotan. Akong anak grabe ka ang naon sa ginikanan kami duha ni magtiayo pinangga kay niya. Ibang magaymian niya. Ang iyang ate nagtrabaho pod. Nagtudlo sa Lahog Lahog High School attorney. Maestra ng iyang ate. Maestra. Dugan man ang graduate attorney mga 2011 pa na graduate. Kaya layo man sila gahap ko 12 years. Maayo no kay kuan man. Boyki do na pay dugang pangutana. Sir Boykinis ay Sir Patrick again pasubo no ako na nasubo ko kay tighike mong ko sir ay siguro basig ako na ning himamat imong anak kaysa pila na po na ako katuig wa lang gid siguro ni basin kay hili kay na panran kanang panran attorney. Unya hili kay na siya tanang kada Domingo na agi na siya panran na dagang kay kumita na iya nasa balay lagi. Maoro ginayang wa siya laing kalipay kana lagi panran wa ginay bisyo ari sa balay. Mugawas lang nas balay palit lang sudan maori gina. So pintabutan akong anak yun. Sakto Sir Patrick no og kanang gikan ka sa may Gaisano attorney mao na moabot og 9 to 10 kilometers padung sa Mount Kang Irag. Pero og naa na kaanang falls naa na sa halfway na attorney Rufil. Di lang gid siguro to familiar ang imuhang bata kay naa ra mo gilaing daan attorney nga di na kamo agi sa sapa nga murag gamay lang nga tabok ba. Pero kay tungod lagi magpangamay ang sapa nya mao sa siguro giagian sa uban nga mga hiker sumo nang nitabok imong anak. Sir Patrick nakadungog na kaanang Mount Kang Irag no nga pwede mo gud unta diri sa Busay. So wa sa ka niingon nga ay na lang mo agi dito nak sa kanang Gaisano ari lang mo Busay wa di ka naka hisgot ato. Wala lagi ko kasultian ato ni kay ako nisalig lagi ko na akong anak ato ni kay kaduha naman nilang balik dia ato last year pero akong naibawa dili din lagi sa Siraw. Wala din ay dili ko na magagi sapa. Wa ka kabantay nga dahil sa pang ilisan pang kaligo or pang swimming? Unsa? Wa ka kabantay nga dahil sa para pang swimming? Asinina? Wala man attorney. Okay, basta bag nakauna-una sang mohapit ang pangaligo dito, inana? Wala, camping lagi nilang kuan ana, pananghid ana, camping lagi yun. Stilan. Kay mag-overnight man na sila dito attorney, nagdaghan na siya baon nga mga kanon ay mga kanton. Nya dili po ni first time kadaghan na ni nagcamping-camping imong anak. Murag sa diha nga lugar attorney, murag kaduha to katong sa Bandoon ta. Pero ato naga pirmi na sila akong anak akong babae hilig na camping ang akong anak babae isa. Sus, pastilan. Pero ang pinakahilig na niya panran gina, ang pinakadagan niya medal panran gina kay kada Domingo na si panran. Nara nang imong anak gihaya sa inyo or namo sa funeral parlor karon? Naami diri sa City Care nga chapel attorney. Okay. So naara sa may Lahog, sa may Kamputaw. Kamputaw, barangay.
O sige, Idol Tweety. Salamat kay Sir Patrick ha sa paghatag panahon namo sa DYHP ug IFM. Yes, Idol Tweety. Salamat, attorney. So, mo to, Subo. Sir Patrick, ang amahan ni Gerson Caballes, ang 21 anyos nga nakalas yun in town sa ang tinabuhi at dili sa may Budlaan Falls, Attorney Rufil. Or so far, Attorney Rufil, maura to itong nahibawan na kabahin na ning maong incident, Attorney Rufil. Natay picture na niya diha Twitch ining Gerson kanana ang sa buhi pa siya or unsa ba? Naatay picture, sir. Pwede may makapangayo og picture. Asa man wa na ibutang niya ang lungon o picture? Wala pa, Attorney, wala pa pabutangi lang. Ang ina pabutangan diha og kwan. Kay sa pagkakaroon man gud, Attorney Rufil, kung ato apong tan-awon ang kining naong ni Gerson nga naa siya sulod sa Cabao nga Rufil, to ma-describe og maayo kay tungod pod ang ihang ulo dapit, Attorney Rufil, ni hubag. Sige. Kaning puriyas mga nangaon no tungod kay kon lumos ni or napakong ni. Napakong ni. Oo, posible gid, Attorney Rufil, nga napakong siya sa mga bato dito sa Budlaan Falls. Nga di pod nato mapakita, Attorney Rufil, kay tungod pod doon na pa po yung mga nanggawas po sa iyahang sige lang. naong dapit, Attorney Rufil. Sige lang no kay kuman saon taman ning itabo agad. Kay ang namatyan ani kini magyong pagkakuan. Ina ni mag-trekking boy ki. Standby sa Idol Tweety ha kay nangita tas picture sad nga mapakita to. Kini trekking boy ki ug kanang ko di ba mag-helmet man ang uban ana? Kana nang sa mga spelunking, Attorney, masud ka og kanang mga cave. Mag-rappelling. Actually, Attorney Rufil, balikan lang nato to ba? Actually, exciting man gud ni nga river trek, Attorney. Kaya naanay pace sa kilid sa falls, Attorney, nga makapili ka nga pwede ka moagi dito. Nagduda ko kaning na biktima, Attorney, gusto gyud siya moagi atong exciting nga part. Kaya naamong gyud sawa. Pwede man ingon, okwan, di ba? Ingon tong babae niyang kauban, sumapa sa iyang amahan nga si Patrick nga di lang ta mo dayon. Pero ang ilang tumong kan irag manam ni duha ka ruta, Attorney. Pwede ka mo agi anang dako nga kanang akong gipakita ron, or pwede ka sawa nga mutadlas o nakaog taas-taas nga yuta, una pa mo mulabang ka usa paingon na sa pikas tabok na. But considering kausapan ni nagkaadto siya last year, most likely di wa na siya masito. I don't know, ang babae basig sito. Di sa takahibo, Attorney. Kay ang ako ang duda, Attorney, nga siguro pag ingon hala kanang kusog. Di parehan ni mo buhi kapila na kakabalik sa amount ka irag. Sus, Attorney, di na maihap. Di na maihap. Di na gid maihap. Kanang Budlaan Falls kadaghan na kagana. Di na gid sad maihap, Attorney. Butan to mga 50 ka gayon. Dili sad kabat, Attorney. Di sa mga siguro 30, mga 20. 20, sige. Imagine, Attorney, kana manggong sa Mount kang irag, pwede ka mo agi JY, no? Plate ka parang didto. Ni ari ka sa kanang Sirao Garden, Attorney, ba nga muliko, diha pod agion. Pwede pod. Diha kagi niya. Ang imong baktas mga nara sa 32 an hour padung sa Mount kang irag. Unsa may pinakasayon nga maghabal-habal nga tugpa nimo Mount kanana ang falls na kay basig nga ganahan ang tan-aw diyan tapulan na kay mo baktas ba, no? Kay kanang pagtapos pagbaktas depende man sa pangidalon. Pero so maghabal-habal panalitan nya ang pinakaduol niya agi ano maghabal-habal boy ki na makakita ka na falls kung sa falls, Attorney, ari gyud katong kay Sano. Okay. Kung sa falls basta makalayon ang bagtason na lang pagtan mo motor ka panalitan dili na kay layo, Attorney. Gikan dinhi padong sa siguro Fuente Circle. Okay, so atos dool na lang. Dool na lang. Okay, pero ngadto kag Mount Kant Irag makahabal-habal gyapon. Habal-habal ka, Attorney, ang pinakasayon ari ka og JY. Agi kag Busay unya malubog na Sirao. Nya kanang Sirao flower kanang sikat gyud nga Sirao same ana nga dan. Okay. Pero mutuo ka naa kay pato, Attorney Rufil, na anay katong kana ganing Ayala Heights, Attorney. Okay. So naapil siya gamay na portion nga imong dan dito, pero eksaka nimo, Attorney, dagan kay balay-balay, so makatudlo ra sila padung sa Mount Kang Irag. Okay. Pero kanang wato ka Mount Kang Irag ana ka agi sa may Ayala Heights. Pila man baktas na lang ta panalitan gikan sa Sibianan sa Kapitolyo dapit padung sa Kulon. Minana siguro. Layo pa sa gihap. Nagigo ka paningtonsan. Unya kana na ang exercise sa noon. No? Kay parehagol ito sa Maasin, mga may buntag mga taga Maasin Southern Leyte. Pagpadaw na kog take over exam hapit tanan simbahan nga ilang giingon milagruso kuno ang santos akong giadto. Kaya buyag lang ha, ako lang ni agi katawa-katawa mga higala. Dili sa Cebu landaan, tanan simala kapila ko balik-balik diha. Kay ni hangyo lobo ko nga papasala lang gitaw ko sa balik exam. Ako lang agi katawa-katawa mga sukintig paminaw. Kay gitagaan kog 2 months leave ra gud sa atong estasyon. Sumurag malanganin ko ining kalakiha. Nagampo lagi ko sa Ginoo nga
Sala lagi ko Lord kay sao naman ning kuan nga mo man eh. Mao man akong sitwasyon, ha? Kanang maasin uli ko dito ngadto sa ko na may hanginan dito. Amot kadungog ba ka ng hanginan dekin? Dagkutanan na dito, layo kay na nas maasin sa Leyte. Dito San Francisco dito ang Santos. Baktas ka pati layo akay bukid kayo nya managkot ka dito. Oh, unya balik na pugag naog perting kapuyap ka. Pitan layo agi day. Nya damor kang moingon nga hay kakapoy, mosamot hinog kakapoy. Ana mga taga Leyte, nga mutay ko mga bar exam, mga board exams mo adto ng hanginan. Unya nay nagpahibaw nako pag human ako kuan take bar exam ni balik ko dito kapasar mo ko galuyan sa Ginoo ba balik ko pasalamat ba nya baktas na po na giinan ko tuboy kay nga actually sir pwede naman magkabalhabal. Mga pwede lang dahil balhabal na ako ng agianan ng pikas ko ng balhabal. Pero og nagyo kay pangayoon ayaw pagsakay ka balhabal kay wa kay sakripisyo. Adto gyud ka baktas gyud ka. Kay delikado magdili maihatag ang imong pangayoon og magkapahayahay lang ka, mo sakripisyo ka, manang ubaktas ka. Nya karon pwede naman kay pasar naman ta pwede pud og magkabalhabal na lang. Pero bitan baktas gyapon ko ay pagsunod. Pero dahil nagkasulti nako nga magalahabal day kuno dito naa may agianan, abalahabal. Unya duol na lang kay baktason. Kumao ba di ay? so ang mga to na kay option ngadto. Pero kana sa milagroso tong Santos dito pero sa kun hibaw-an mo ra og wa na kay tugi. Kuan sa bishop, natoy kakulian dito sila kay murag pa-turn over ba to sa Diocese of Maasin. Unya murag wa ni turn over ni kakulian gamay. Unya mo to nga kon pero mga tao sige gyapon og adto gyapon, no? Dagkot. So inana nga pamaagi ba nga baktas ka perting layo agyud kay pagkabaktasa, no? So kini ang di malalim no nga kanang inana ba pero sagol sakripisyo na. Kanang nagyud kay tuyo dito nga managkot ka dito. Pero kini inyo boy kay kanang mountain climbing exercise ni og adto tan-aw sa mga bukid na mo ni exciting man kayo. Tinod attorney. Magtintent na no. Lahi raman inikabot nimo sa campsite nga niagi gyud ka og nindot nga trail ba. Trail man gud ang imo attorney is ang pag-enjoy man gud sa trail. Oo no. Naa kay makaon dito nga Kanina prutas. pa actually kanagong sa ko nang giingon ako taga bukid ko. Akong papa mo kong kauban sa una o kanang ato bukid tungas bukid putang kapuya. Pero lahi siguro po kanang tungas bukid niya team ba mo. Daghan kay karon niya. Doon ay mga kauban nimo. Labi na ikaw kay we. Tanaw kay. Tanaw no na kay daghan ta na. Doon na po yung mga kauban, mga babae kay, na, ha? Kaya kuno hay agakon po ni mo kay bay, na, ha? Mas aligre siguro kay. Laay magkaya, kuyog mo ako kuyog ko, papa, laaya ni kaya, pero lahi siguro, ikaw kay sa, katawas kayo, ubuin no kuno, og doon na yung mga, kuan, usake, okay ra kay? Kita para kina boy kay grupo ng ila. Pila mo kabuk sa inyong grupo boy kay? Og mo lakaw mi attorney digid mi siguro mo ubos og 5. Lima, depende attorney. Daghan kay ko grupo gapilan gid attorney. Mas daghang grupo, mas dakong grupo aligi siguro. Mas daghang grupo, mas daghan kag mailhan nga trail. Kay lain man og tirada imong grupo na uban paspas sa ilang lakaw, na uban trail run attorney refill. Napoy grupo nga kini ato, kuan na tiniguang na ning ato ina na. Chill hike. Chill hike. Oo. Artista trail nga imong tuyo picture sa gid attorney. Picture lang. Okay. Pero kanang inyo boy kiyo sa man inyo. Kuan gid attorney, kanang yung pang training gyud. Ang imuhang tumong attorney nga pohon maka major climb ka. Kanang mga top 10 nga mga taas nga mga bungtod diri sa Pilipinas, mo na ito mo og tuyo nimo. Actually ang Mount Kang Irag attorney sikat mo kasagaran mga trabahante, estudyante. Kay pwede ka magmotor lagi via ari sa katong lahog, pwede sad nga ari ka atong sa may Gaisano Talamban. Paingon karon ani ha, ang concern aning uban nga mag hiking labi pa mga babae. Inig abot dito YCR ko na ba? Unsa man nara pa yung mga gipamutang nga CR na. Ang Mount Kang Irag attorney nga campsite established siya nagi sa comfort room. Established na, okay. Kay mo man problema nako kay mag-tent jud, okay na mag-tent. Why problema na to mga laki kay mag-tent na, pwede naman ta. Bisag unsa lang. Pero kini mga babae mangod naikatulgan tent pero ang CR niya naara kanang kan Irag. Nanom gini piso wifi attorney sa una wa man. Murag last year siguro. Kusog kay DOHP GFM Puribuyag Simblante family taga Ronda.
ang Oh. nag-abang sa dako nga yuta niya gihimo nilang campsite. So daghan tag designer dito. Daghan kita sa diya sa may lower Sierra mo nang ako madasig sad ko bit sa kong mga sticker dito. Hatag apil lang po nimo panghatag sticker. apil. Sticker di HPFM mo. Straight to the Atong point. balikan atong hisgutanan ani mga higala. Bitaw ka na magbaktas kag lagyo mahigala katong amo trabaho maguto. Baktas ka layo kay bukid. Katong dito ko sa hanginan, baktas may ang tuyo to ampo man gyud niya porpida dunggon ta ining atong mga gipangayo. No? Unya og kana na ang wadto kami nguman nga naay habal-habal sir pero dili gidunggon imong pagampo basta kay mo sakay kag habal-habal. Pero ang kana mga driver sa balhabal yung pangutan-on kay mingon nga dunggon sir okay lagi kay sir mo sakay. Depende sa interest mga sugid tig paminaw. Pero bitaw kana na ang kasagaran nga moadto kana mga taga Leyte moadto kanang dagkutanan dito kanang among baryo Barangay Pumpunan Baybay City Leyte San Antonio de Padua. Unya kana na ang hanginan usa na sa mga dagkutanan kani adto. Karon na pa manghapon. Pero murag do na toy gamay kwan sila dito sa Diocese of Maasin no. Pero nagyapon musaka dito daghan gyapon mga sugid tig paminaw. Pating gabihan ning abot tigini mo to sa taas boy cave. Kuan gyud nanganaw-kanaw gyud tan-aw ka sa ubos. Timbukira na ginoon. Oh, perting ko na gyud pahuway po ka ni ka mo kakwan, pahuway ka sa unahan. Wa sa unahan pahuway na sad ka. Porpida. Perting gyud noong kana niya init pag baktas nimo. Lisod kayo. Pero daghan po yun mamaktas, no? Gikan po dito nagkuan ba? Na nagkot sa dito sa kuan maong lugar. Now, kining inyo nga atos bukid pag kuan gyud ni. Number 1, exercise ni, no? Ikaduha, lingaw ka. Mo ni exercise na lingaw pag ka, no? Mo ni ang kwan. So, tan-aw nimo ani Boyki. Mo ni si kwan ato pakita ko ng picture ko na be. Kini si Gerson kini namatay in taon mga higala. Tan-aw nimo idol Boyki mo ni katuod. Wa ni katod attorney. Wa maswito ba? Wa na sito. In fact, si Father Jonas Yap ato ang listener nga pare attorney Rafael. Nang chat nimo? No, ni chat ron siya nga may buntag ninyo diha ni attorney Idol Boyki wa ginakatudlo nila nga naay agianan sa ibabaw nga bahin nga dili lang sa sapa mulabang ra kausa. Sakto gid gyud attorney. Kay pagkita nila Basta si Father, good morning Father, basta mahilig po ni kwan. actually attorney, niingon na siya nakumuban sa nako. Oo. Ang mga baba sa kong mga kauban, kuyawan ko mag-ubag pare mag-trek. Hilig ito yun eh. Bitaw, no? Enjoy mo sa trekking, nana. Wa gid to katultol attorney Rafael. Mora gid akong giingon niya ang kani manggod nga trail Or posible na katultol, pero ganahan na gyud kang exciting gyud kay ba? Exactly. Musamot og kanang bitong challenge ba? True. Na may kini ko mga batanon, tanawa lang picture in Gerson tawag ko no. Batanon pa man kayo. Bagyo ano tawo. So kini nga nga mga edad, gusto niyo kanang challenging agian. Risk taker. Inana. Kay ato kag mga edad nagkuan ko ana may ID ta na matakil po tadi. Pero kani daroy na ni kumbate pa ba gini? Challenging kay agianan kana, may na. No, labi na kuan. Sus pastilan. Usa man na mag-trekking mo namoy mga PC dadon ana? Usa may kuan? Ang example attorney, ang pinaka-importante ana kung kahibaw ka magabihan ka, headlamp, no? Unya, kanang imong ang una attorney kana yung sakto nga sapatos. Okay. Nga dili ng pang-basket, even kanang pang-running, lahi gid ang pang-trek attorney kanang medyo dagko og kanang ladges sa ilaw attorney, dagko og kanang murag unsay tawag kanang sa ilaw soul niya attorney ba? Dagko og kanang spike, spike o kana spike attorney feel. Kay kung medyo flat lang, dali mo ka madakin as attorney. Oo niya. Importante kanang imong isulob nga naa kay saktong mga lahi ka na sapatos nga pang running lang, di na pwede. Lahi ang trail attorney Rafael. Pang trail gyud nga sapatos. Mukupot siya sa yuta. Oo. Nga mukupot sa yuta. So mo invest sa kagamay para mga mga barato na pa okay pod. Napod, Unya ang akong pagduda attorney, di agi gid sa kinagtan-aw mo ko sa video sa kaning ato ang BFP no katong mga ni rescuers sa attorney Rafael na ang ako ang pagduda gyud nga ni adto gyud sa atong river trek. Unsa man ni Boyki? Asabi pakita ko may ano unsa man to nakasuwat dito. Mount Kang Irag. I-zoom in ko no dong. Tong usa dong. May katong na picture nga naay karatula ba? Katong usa. Balik daw. Kana be. I-zoom in ko na be. Sa nga nakasuwat na diha. Unsa na? Mount Kang Irag. Mount Kang Irag. Peak campsite. Nga nahisakop ni attorney sa Barangay Sirao. Ikaw man din ako. Nasakpan ako na senda. Nagbitbit man kong butilya. Bit-bit pag butilya mo na magkag-model sa kwan.
Idol boy kay mahigala ha. Tanawa ang overlooking, attorney. Grabe, mo na yung ganahan mga to, no? Attorney Rufil, pag aninduta diha sa sunrise, Mm. kita ang tibuok Mactan Island, kita nimo ang Metro Cebu nga as far as Lason and as far as siguro Naga. Buk ko na napatag na diha. Kanang kuan siya, nindot siya nga pagkapatag attorney kay campsite gid na po siya tindahan. Dapat piso wifi na CR naapoy kubo-kubo. In fact, attorney mo share lang ko na anay dan nga gihimo from Pitos nga mulusot lahos pa ingon diha sa Mount Kang Irag. Mga last year pala naghinahinay hangtod pagka katong katapusan ako katkat diha nga nakakita ako pag Abril nga naa na gid. Ikuno dan naman diha ini. Kadto sa Oslo boy kay naman ko na Usmeña Peak man na diha. Nung sa Dalagete. Dalagete? Nakanto ka na? Mo na usas akong una na sa attorney 2014. Oho. Tulo man naka-peak di attorney. Okay. So pinakataas is Osmeña Peak. Okay. Unya pag una atong nahibawaan sa akong pakisusi Mount Capayas diri sa may Katmon. Apan sa pagligid sa mga panahon ay ilang nasusigid nga ang mga highest peaks naa sa Dalagete. So una is ang Osmeña, unya murag naara sa Casinio or Kandungaw, mga peak po dito attorney Rufil nga nindot sang kampingan. Balik tayo ng inyong gikampingan sa oras kan Irag bay. Asa man to mga tent ladong daghan kay mo pista dito boy kay. Labaw pas pista attorney. So saan pwede di mo magpatukal-tukal no? Pero mao lang po na attorney kanam sa i-ticket go sa camping. Naay camping nga sila masugot sila attorney until 10. No kay luoy mas atong nagcamping para makapahuway kanang chill lang. Pero naman uban mag-camping para nga magsadya ba magkanang murag socials ba. So ni kagabi pwede nga mag-campfire ito inana unya man magkatapok-tapok. Labaw. Exciting day kay. Ay magka-friends pud mo sa uban nga mga hikers pod na no. Mo na nindot diha attorney. Ang kuyaw kadugayan kay nga makadagit ka ba sa inyong grupo ha? Pero bitaw no, so iyahay lang dag tent dito. Iyahay attorney, makaabang sa dito. Nasa kubo attorney. Nasa pwede ra sad ka maghamak, di na lang ka magdaog tent, pwede ra ka magduyan-duyan, naari ka silungan dito. Narasan. Nasa rooms. Ano mo? Ang Mount Kang Irag kuan na siya na kanang established sa gyud kay attorney Rufil. Unsa man ko una nakakatkat dito 2018? Mahinana. Di samot na attorney ako nabantayan gyud mas nidaghan ang nagtrek nagcamp kay pareha ng Starbucks attorney if nakadungog mo diri sa Good Shepherd attorney ba kanang Starbucks bahin na sa Barangay Tisa sa may City Uhuya Tisa pero karon attorney giguba-guba na kay na may mga kanang construction sa mga residential kunya ang nindutan attorney kanang gitawag og Spartan Trail kay naa nay dako kaayo nga forest attorney lasang nga kabahin sa buhisan nga kanang suba nga kanang murag protected nga tubig mo to nga hiking mo kita mo kubra pod. Mao na attorney. Banakon. No. Sus pastilan. So para nako kay bo ka attorney mo share lang ko nindot bi nga kanang nindot ba nga mahisgutan ni. Gumikan kay kapila nako ni agi aning mga lugar wa ba gyud intervention gikan sa gobyerno. Nya kahibaw ta ba nga nam day mga peligro na inana may lang pareha namo nga train gid mi nga kapila na mi sige balik-balik almost every week no. Pero kana bang mga bag-o pa attorney tinuod bi ana kanang ingon yang papa gatong sa biktima nga basi bag na ilagbok wala man. Walay lagbok. Mga habal-habal lay na didto wala sa giingon nga usay atoy nay guide didto mo offer ba pag-guide mo sir kahibaw man sila og murag postura na ka so nakasabot sila nga akani kailan na ni pero mo offer gid didto toy nay mga lokal nga maingon nga pag-guide kay may na lang ba naapod kay bitaw kay mas mayo pod kay panulitan abot dito inosente pa kadako pag-guide mo sir o sige gayri mi napoy uban matanaw po nila nga sakto naman mga gamit nya dili na sila mo offer murag karaan na ni di na kagayran pero lang po uban nga may purma lay na kayo so kinahanglan gayran ha mas mayo po atos na po'y guide tinuod kay bo katoy ni nara ba na pila po'y bayad na mga guide mga 100 attorney 100 or 150 depende ra sa sabot ninyo og mulahos bagid siya or pwede ra pod nga asa na dapita ang medyo peligro niya maingon nga straight na lang mo. Kay di atoy di magud kayo komplikado ang trail. Kung ikaw makalabang lang ka ng river trek siguro mga kilometer nga trek sa Suba, inikabot nimo sa yuta na nga patabok nagmalubog og siraw kanang medyo klaro na nga kay bo na ka tuo wala klaro na kaayo. Pero buyag lang attorney Rufil no kana bang hilan makaingon magikang hilan no? Kay ang kilid-kilid attorney dagko yung bungtod nya dami nga kahoy dagko no mga kasya inana labaw masay na mabusay-busay mga kasya dagko kaya na bitaw mao nang usay kami digin may magpalabig saba diha kami gani sa una matutuhon lagi kay mga bata pa ligom entong busay na mo kabing o di gani ito sa katoy nay kon buki mo sabligan og tubig mo tabi mo diha ana ba patutuos mga katigwangan gud nga nako ni mga diingon nato sa bulag sa
Tabi. Wala ka na matutuhon ba? May kay nakasoy ba mo ina na? Sa kamutis ng tabi. Tinod attorney. Oh. Maskin ka lang na may mga night Kaya hike. makarelate man ta kay ako taga-bukid ko, taga-litim ko. Kaya boy po taga-kamutis man eh. Makarelate sa isa, oh. Wa lang kay bukid sa mo attorney. Madagat sa inyo. Maubitaw nga kanang murag na excite ko pag abot na nako diri sa mainland Cebu kinadi nani no. Pero hilig na gyud ko og dagat. Dagat, Ya, na lake didto og mga cave. Okay, oo. No, pero ang ingon kag bukid medyo flat man gawas nang kumari kag kanang tudela. No, ari na sa laing lungsod. Pero mo na attorney Rufil kana bang mainumdum ko ba kani ganing mga diha nga dapita medyo hilang gyud attorney ay. Hilang gyud. O bitaw kani nga lugar attorney in fact ako lang ma-recall around after pandemic na ay nahitabo sa diha nga nag-camp gid sila sa site. Kaya pwede mo makampingan na may flat di attorney niya duol ka sa falls nga na-rescue. Na-rescue sad kay gumikan nga nikalit sagsaka ang tubig niya nagcamping man wa sa sila ga expect ba nga moabot sa ilahang tent ang tubig kay tungod nga nikalit sad og bulog ang So kuyaw din pareha sa Carmen day nga mo kalit og bulog ang tubig. naagid attorney. Ato panahon na kalit og bulog og tubig. Ikapila man ni kahigayon nga bulog ang tubig wiki. Sa imong hibuan. Sa ang sa katong sa nahitabo sa murag kaisa ra mga attorney. Sa last year, di ba bulog og tubig ani? Kana last na imurag at least in a year makahisgot gyud nga nikalit lang og kusog inana. Ni ang kuyaw pagid ni attorney kay ag-abot nimo diha sa Budlaan no. Katong hisgutan ni Sir Patrick ang iyang anak attorney kay pag ingon man ganyang fun run, duda ko wala to nagabalhabal. Gikan sa Gaisano attorney nilakaw na gid to ni agi guba lahos na sa jump off sa Budlaan. Mo na niabot og 9 to 10 kilometers padung kang Irag. Pero ang uban attorney kay tapulan naman og kanang daan kay pareha na mo mas ganahan mi nga yuta mo ang kanang baktason. So maghabal-habal mi paingon sa Budlaan na gyud nga jump off niya mo nang mga 4 to 5 kilometers na ang kang Irag. Na medyo duol na ka sa kanang siraw niya naay gamay lang nga malubog niya naay lamin attorney naay butong so lingaw ka, nagi kalingawan nga kanang mga binatanon na attorney ba. Kasagaran sa mga mag-hike, mga trabahante man attorney, kanang ganing stress kaayo sa example opisina lang. Oo. So murag outlet nila ba makapahungaw sila sa ilahang mga kanang pressure sa kinabuhi, life pressure attorney. Bantay lang pagka kanang mga mananapon sa bukid, nana, lagi, no? mga banakon, Oo. mga kanang kanang kasagaran attorney kana mga kanang hanulukay. Hanulukay og kanang nagani puwa og ito mga sana udto-udto inana kasagaran dito attorney. Oh, sus. Talawa makapangamay gyud dito biga. Kani attorney di pa ni ang sa main gyud nga kuan. Ang katog yung sa main nga grabe ka kanang puti tanan ba. Sus pagkaninduta magtuog yung kanang mura kag naa sa wa ka sa Cebu City. Mura wa ka sa Cebu City. Grabe ha no. Okay, sige boy kay. Salamat kay attorney Rufil mo nang ato ang pahimangno lang sa mga hikers sa kani nga community kay bawman mi nga ubay-ubay magini sa Sugbo nga more than fun gyud safe gyud ta safety gyud. Unya ang atong pagampo sa di patamuhay. Kini si Boyki alang sa DYHP Gaya FM tatak RMN. Okay. Salamat Idol Boyki.